Guys, mayong buntag. No, nako karon diri nag home service guys sa Barangay New Murcia, Matanaw, Davao del Sur. Ayan. Yan mo na akong hiloton karon diri naglinya na. Ayan, may buntag nimo sir. Oh, may buntag ko. Unsa man tong gipamati sir? Kani nga akong batang. Batang. Oh, ga alay nga sakit. Alay nga sakit. Oh, nga di ko katulog ba. Mo ba? Pila ka adlaw na nimong gipamati na? Mga hapit na ni 2 ka semana. 2 ka semana. Oh. Nagsugod sang mga ginagmay lang. Oh. Sa pagsakit sa imuhang batang walay naapektuhan? So, wala man. Amo lang yung batiis, apil. Maunsa man imuhang batiis? Oh. Udo walay kusog. Walay kusog. Oh, nga Unsa pa? alay. Pangalay, walay kusog. Ando ha? Kabatiis? Isa ra? Isa lang. Kanilang wala. Wala. Oh, wala. Sige. Unsa pa gyud? Oh. Napay kuto-kuto na ko sahay nga musuol. Sakit ay Sakit sahay. Oh. Kabuhi. Kabuhi panuhot duha ra gyud na atong ipasangi basta kuto-kuto no. Oh. Unsa pa gyud? Oh, wala naman siguro. Wa nilain kanang hiro tanan. Ito tanan. Hiro tanan kanang mga ginagmay ng mga usahay-usahay ana ba no? Oh. Unsa pa gyud? Oh. Ano mga abuton man tao sahay ning pantalawas nga daway mga kusog. Way kusog. Oh, ay tigulang-gulang na lagi ta. Ailan na tigulang kay madamay man yung hilot. Idara na. Kay apil na guwang-guwang na pong manghilot. Oh. Dos, ang pinaka-concern jud nimo karon imuhang Sa batang na. batang yun, no? Apil lang hawak. kanang maglingkod ka, ini barog dili ba problema na? Di man. Unsa man sa magka-problema? Nailay, magbaklay ko. Nga di ko ka baklay layo. Tapos, tindog, layo ng 15 minutos. Nga, mubali na po dahil sakit anang alay. Uda walay kusog. Mao ba? Oh. Sige. Ilagay pangidaraw na to. Boss? 64. Ha? 64. 64. Ayan guys, 64 years old si Sir. Ato ang tabangan ang iyang gipamati nga pangalay na mga pamuy-po sa iyang batiis. Ang iyaha pong concern jud ang iyaha yung batang or pangiyuran or dapi-dapi nagilog ra na diha. So ang pinakakuan jud nato na imuha diha labi na sa mong pamuy-poy pangalay, pas mo sa kusog na siya. Pas mo sa kusog, automatic din na siya. Okay, trabante man ta. Good. Labi na ganang hagutag sa dili niya mabasa, automatic na sa pas mo dayon na. Pero dali na kay na sa yohon. Nya ang kanay pong batang nimo, yung dire sa likod, isara na siya, singot uga lang ta. Ana lang ka simple. Na singotan ughan lang. So ayan guys, so maghilot na ko. Shout out sa ko ang mga subscriber sa YouTube channel. Thank you so much sa inyong pagsuporta og tanaw sa kong YouTube. Maraming salamat po sa pag-subscribe o pagsuporta. Of course, ako ang mga viewers, thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention ang United States, Indonesia, Singapore, Malaysia, Vietnam. Thank you so much po. Of course, ang Pilipinas, maraming salamat po. Ayan, naghilot ako guys. Tana-tanaw lang ta ha. Yuli oy. Sige, kulob ta, kulob. Kubo din eh. Yakan ni siya. Paano siya ilisid kon? Ito mana ba? Ay, makuan man eh. Pwede rin na. Sige. Tanggalin mo t-shirt. Abi magani to maguging pantalon sa paan. Ina nila ko pantalon do sa gilis. Paluagi daan mi boss. Paluagi daan mo kuan. Tanggalan ba ko? Para luwag. Nagdala mo na si habol. Ana. Sige. Ba nagdala ka habol? Nay libre habol si mother. Ikaw lang nga nagdala lag habol. Ako naglaban na kada wag gamit laban ako. Kita na ko tuon. Anong bulan man maghilo? Tabunan man kun siya kay once mahikapan, ibalikan din siya tabon para di mahanginan. Mo na pinaka proper gyud. Dili kay maghilot na sige lang ang hangin. Sayang ba? Kakamot ata na. Ay. Ha? Bahala ka dagi mo ng kawaton kay di man imong madala tanan kay motor man magisakyan.
bala ay kitaan ta man ka nga kuan, nagsakay kag kuan silheg. Na. Unya, saan na nimo ron? May tao diya sa asbang kanang tigulang. Oh, nya kay kinumpra ba yan na ako? Tago? Paminaw ba? Paminaw ba? Kano sa kalas na hilot? Paminaw ba? Wala pag Wala pa dyan, sukat. Wala mahilot. Wa ko ni magkuan. Wala pa dyan matandog. Wala. Ano ba? Ano yung maging dungol po. Di pa ko kauli Dungol pa ba kay nga kabatanon sa mga katigulang. trabaho. Mahilot. Ha? Unya, makauyon ka sa presyo anak. Paminaw ba? Makauyon ba ka sa presyo anak? To? Patay ka nya. Makakuan ka sa presyo anak. Kinumpra ka ba na ako? Ay, sis. Nak. Ayun na. Ay, bangon ako. Oh, wala ko. O sige, tinotog yung pangalan yan eh. Norberto. Norbert. Mahal ba yan? Pusa na, sa 20. Sa 20 rin pupusa na. Uling ni Inting, aring bayan ni mo, bayan mo uling mo na. Oh, sa 20 yun na. Alang-alang nung imo nang paliton sa tuwag. Yes, nga 12 akong kumpra na. Sila dabuin. Na, mo pa'y mamalit, mo pa'y may... mo pa'y mamalit, mo pa'y mamalikas, yatis God. Bibi. Bibi nga. Bibi ba, pinyalosa. Ah. Ala, ang gwardiya diya, kana ba yung tigulang, pagbantay diya, kay... Kira? Ay. Hinurid ko nga. Ah, minarang kamay. Ang yung yung kay. Wala ba ito? Sige, pahiyap lang na tigulang diya. Ugat ni sakap na ba? Ah. Nga na, kusaw na pumirok ko eh. Kani dire, kani gitandog na kon mo diri lusay ni siya ha kaniya kabantay ka kaniya. Kani lusay ya, wala tuon ni siya pag di nato ni tandugon mudako ni. Mao ni nungdan pohon nga magpunga ta usahay, kutas usahay ha. Mahulog na lag as mahunta o bakon ha, mao ni nungdan o kaniya. Mao ni say singot uga ha. Storya lang nung nurubing oblik kaya kay di na lang buhay sa buhay. Ako dahil ron hilutang, ano yung pili ng uban lik, sunod na po. Kayo. Pero nang wala. Kami nga na sagot ko ni Gideon, kanang bukod si mana na, amora lag wala, naisakit-sakit pero lami kay paminaw. Kaya wala naman ang mga ugatan na ni circular naman god. Na may mga ugat bulan na nga napundo na. Lagi. Gabi nga lipay kay ko kay gitagad ko sa akong customer nga batanon nga pasmos kusog kada gabi maligo. Na. Di lakaw. Yan ni lakaw man gabi ni sore ano ko lamay nang gi kadong no. Gabi kita mo. So sore sa. Boss, halin kay imong lison gabi, boss, o gapon. Dito sa kuwan. Oh. Yan yung prito sa lison dito sa kasala ros ni Tani, man, nag-picture. Konta gamay. Porte ko na kita kadabaw. Nahilot jud ako gabi inon katong atong Disyembre nga ni balibad mi ba. Gawa na ko mahilot niya, nahapit na siya mamatay ni balik gabi. Lisod na jud ka sakit na kay likod niya, apektado na yung ginhawa. Sakasakit na ba? Nahilot ra gyud nako.
Parang doon, di pahilot kay hindi ko pa rin. Pahilot junior po na super. Basi makapawilding ka ni Rex. Ha? Basi makapawilding ka na eh. Basi magbulag ako mukom. Ay, sus mo ning hilota nga ini kaugma pwede ka magbasketball. Kutok-kutok man. Basi nagbulag Ay, na. mo ni pinakanindot. Pag di na sa magkuto, di yun mahubad ang sakit sa tao. May isang unsang tambala. Reliever. Pero mo balik din na siya. Samok, nagubot ang mga opisyal. Nagubot kay ang presidente, Ismail Raman. Ah, Fix na siya ba? Maisa na siya. daki ang samok ang Murag tao. gituyo na, maisa na siya ni Sarah. Hindi na basta-basta ka. Main-fix na na, hindi na magdugay. Si Bungbong. Iyan na ng Sarah. Sa gara, kidnapping. Kanang diri sa imong lubot sa priba mo connection diri sa diri oh. Diri oh, connection na ang gata. Wala pala pa og ugat na. Abantay. Wantam lang, sakit lang man siya kung maigo. Naman po portion, di ba parehas og sakit. Naman po portion nga walay sakit. Ngayon ba, matuog ra pod. Oh, ba matulog ra. Banting ko pagkat ining hilot ta karon natulog ya. Basta primero di ka katulog kay kung kagol niya. Naikot ko, kanding ba? Pareho ko. Anong yun, kapitan no? Gigil, parang mo kapitan, di po tagal mo bala. Ayaw kay mga tao. Karbe na. Karbe na daw? Ha? Karbe. Ayaw ko na. Ay, ano siya na pagkantali mo masandi ka ni bala ya. Kuno ay ganaran ng bata og pagin. Isa man ang bata. Ya? Iyan ang bata. Ano na sa anak? Duha na kay kabo. Johan naman. Wala ako diri ka na. Ora ki gyapon. Mo na pinakahawad si Siding sa eskwelahan like sa kasipat. Barangay man sa tuang ingnan mga maestro nga. Teacher, balik-balik ingon. Ginan. Dali siya kasabot magod niya, pero na kon sa balik. Hindi mo eskwela pag answer ini kiksan makapasar. Kana dia pre ang sa mga kabuhi na dia pre. Ganang kuan na dia na. O malagi sakit eh. Ingon sakitan. Sakit niya. Ang ganahan naman naminaw lang na siya. Sakit na nga lami kay paminaw. Tubong ka gana mo balik na kakuan mo. Yapon magsigit reklamo dot. Almang yapon nga ba? Pwede mo hilom na lang. Ano doy sakit pre mo toy anong kito amal mao toy diferensya. May pagkari mo hilom. Kaya di pa rin doon. Mahilong di eh. Hilom ba eh. Balag makautot lang ba? Ayaw pangutot kay plus 100 rin mangutot. Lalima po kag malitong pang manghihilot. Okay lang na ni mahog durian. Hilom biya rin soy. Tulong na biya kong luha dyan eh. Wala pa. May bayad daw sa gatos ko mangihi. Utot. Ayaw gyud pangutot o panghihi kay na plus 100 biya.